balita sa international. Karon mga katropa atog tabukan ng mga detalye usab sa kawasan naso di nagsugod na kagapong adlaw ang funeral procession sa nakalas nga supreme leader sa Iran nga si Ayatollah Ali Khamenei dito sa Tirana. Gidala usab ang usa ka sakyanan ang lungon ni Khamenei nga gitabunan sa bandila sa Iran. Kauban ng mga lungon sa iya mga sakop usab sa pamilya na namatay sa airstrike nitong Pebrero 28 sa pagsugod usab sa gubat nga gilusad sa Israel o Estados Unidos. Iluman sa gobyerno sa Iran daghan ang mutambong sa seremonya isip pagpakita og suporta sa publiko sa ilang administrasyon. Samtang gisiradan ng pipila ka mga kadlanan airspace ug ubang mga kalihukan alang sa opisyal nga pagbangutan nga mulungtad ni sa adlawng Huwebes sa dihang ilubong si Khamenei sa Imam Reza Shrine sa Mashhad. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.